usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsuntang ang kahayan nga nagsulid sa maluod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Disyembre 18 tuig 2023. Sarasaradan. Patag Lunes, amo ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug bukod sa kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Amo ipadangat kaninyo kini nga tuang report gikan sa pag-asa magtan once ato na kini makontak. Ako si Manny de los Santos Rabakalog sama sa Naadan, kabarato itong partner batag Buntag, Konsihal Maluwano Inokando Tabar. Kons, may Buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Thank you kay sir for taking the show last week. Murag puwerte gyud ako ang biyahe. Grabe kayo. I enjoyed it. Salamat kay sir. Unya karon atong paabuton no, ato ang weather update kay tungod sad sa atong panahon, at least masayran sad sa atong mga viewers, but samtang nagpaabot as pag-asa maktan at sang ipadangat ang atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Region 7 classrooms repair 90% completed. Sa Super Balita sa Sunstar, usa tipi tulo angol sa bangga. Sa The Freeman, Tropical Depression Kabayan, Cebu, now signal number 1. Sa Banat News, sa The Freeman, tungod sa bagyong Kabayan, biyahe sa barko, kanselado. Sa Philippine Daily Inquirer, Zubiri says we don't need charter change yet. Sa Philippine Star, Philippines and Japan start talks on joint military drills. Sa Manila Bulletin, Philippines seeks new solutions and alliances to address South China Sea tensions. Ug sa Tempo, 7 dead in clash. Mao kadtong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik atong paningkamutan nga ato anang mahinabi, ang ato ang weather forecaster sa Pag-asa Maktan unya kay Lunes man ron, mga paghiskot-hiskot usab. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
Anak, alam mo ba yung Senate Bill 2028? Tatanggap na ang ating mga lolo't lola ng 1,000 pesos kada buwan. 10,000 pesos pag 80 years old ka. 90 years old, meron na naman 20,000 pesos. Tapos, 100,000 pesos pag 100 years old. Di ba mas okay yun? Ang tingin mo? Ang kanilang kapakanan sa aking kaarawan, higit sa regalo, ay oras, respeto, at pagmamahal sa marami pang bukas. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, ning tungura ato dayong dawaton ang ato ang latest weather update. Higis pag-asa magtan Sir Romeo Aguirre, good morning. Yes, Ma'am Malu, Sir Manny, good morning. Ug sa mga viewers karon, kini ato ang pinakalahing kalambuan sa kahimtang sa panahon. Tropical Cyclone Bulletin number 10 para sa Tropical Storm Kabayan. Sa pagkakaroon, ang bagyong Kabayan nag-maintain siyang gikusgon samtang nagihapon sa coastal waters sa silangan nga bahin sa Davao Oriental dito sa Mindanao. Alas 7 sa buntag, ihang sentro tuwa sa coordinates na 7.2 degrees north, 126.7 degrees east, kon kadagatan o kabaybayunan sa Manay, Davao Oriental. Doon na ni maximum sustained winds nga 65 km per hour doon siyang sentro. Ingon man pagkuso-kuso sa hangin kung gustines nga moabot sa 80 km per hour. Nagayarog westward o pakasadpan nga 20 km per hour. Subay niini, giisag hapon sa signal number 1 karon diri sa Visayas, ang southern Leyte, ang southern portion sa Samar, southern portion sa eastern Samar, ang Lukop Cebu, apil na niini ang Camotes ug Bantayan Islands, ang tibuok probinsya sa Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental ug Guimaras. Sa Mindanao, signal number 1 ang southern portion sa mainland Palawan, apil na ang sa Cagayancillo Islands. Sa signal number 2, wala tay mga giisa diri sa central o sa tibuok Visayas. Apan sa Mindanao, signal number 2 karon ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, apil na ang Siargao ug Bukas Grande Islands, Surigao del Sur, ang northern portion sa Agusan del Norte, ang eastern portion sa Agusan del Sur, ug ang northern portion sa Davao Oriental. Kini mga naisgutang dapit doon naging masinati ng mga kusog ng mga hangin, apil lagay diri bisan og signal number 1 ta diri sa Kabisayaan ato gyapong pahimangno sa atong mga kaigsunan, atong mga precautionary measures sa atong pagabuhaton. Expected nato doon na tay kusog ng mga pag-ulan karong adlaw, maong maga-monitor gyud ta sa ato ang mga panghitabo sa palibot. Kay delikado gyud nga dunay mga pagbahingon mga pagdahili sa yuta. Maga-monitor po ta sa atong mga issuances. Labi na sa mga color-coded nga mga heavy rainfall warnings nga gi-issue diri gikan sa atong buhatan. Karong mga orasa gipaubos na sa color-coded nga orange rainfall warning diri ang probinsya sa Sugbo, mao atong pahimagno sa atong mga kaigsunan nga kuha na kita. Alerto na kita, mangandam ta kay anytime doon na tayo mga kusog para ng mga pag-ulan nga makamugna o mga pagbahingon ng mga pagdahili sa yuta. Kini lukop na sa tibuok Kabisayaan. Sa ato ang forecast track nining maong bagyo, expected no ni nga kusog ang iyang movement, so dili kayo ni magbabad o dugay diri sa landmass diri sa ato sa Mindanao area. By tomorrow morning, expected na ni nga ato na sa Sulusi o kining kadagatan in between Mindanao and Palawan area. Unya, by Wednesday morning, expected na ni makagawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. So, karong adlaw gyud ato ang pinaka-critical sa atong mga kaigsunan, maga-monitor kita, maga-amping ta, kita magkuan. Kita mo kumpiyansa, especially sa mga nanimuyo sa mga peligroso nga lugar, sa mga dali magdahili ang yuta ug sa dali bahaon. Doon na tayo laing update po din ato ang Tropical Cyclone Bulletin alas 11 karong buntag. Ug dinhi lang kutob, ikan diri sa Mactan, sa buhatan sa pag-asa Visayas, DOST, kinis Maayong Aguirre og Maayong Buntag. Sir Mayo? Yes, Ma'am Malu. Yes, sir. You said orange rainfall for the entire central Visayas, but because paspasin ang lihok by tomorrow morning, expected na maabot na si Kabayan sa kadagatan between Palawan and Mindanao. So, karong adlaw ang pinaka-critical, are we expecting any possibility nga medyo makakita tagkahayag karong adlaw or ang ato yung gi-expect kusog nga pag-uwan? So far, Ma'am Malu, kuan gyud expected na to cloudy ta throughout the day, unya ulan-ulan gyud Ma'am Malu kay approaching pa man ang bagyo, dili pa man gani ang kuan gani ang mga nag-una pa rin nga clouds, ang rain bands. So
So throughout the day, cloudy ta nga doon na mga bunok ng mga pag-ulan mamalo. So kuanta ang possibility of mga pagbaha o mga landslides taas gud kaayo tungod kay diretso-diretso ang atong ulan. So mo gin atong pinakabantayanan karon kay signal number 1 raman nato ang hangin up to 60 kilometers per hour. Dili gyud kaayo siya kusog pero ang ulan intero adlaw mas kuan gyud mas delikado. Okay. So, mas angay kabalakan ang pag-uwan. Yes, mamalo. Okay. Kano sa ta makapaabot, sir, nga medyo maarang-arang? Are we expecting a rainy Christmas also? Ay, dili na mamalo. By Wednesday, init na ta pagbalik yun. Karon adlaw, intro adlaw nga to ang pinakaulan. Tomorrow gani, hayag na ta, noon time. Unya, by Wednesday, balik na ta sa naandan nga init na tempos panahon mamalo. Okay. Dagang salamat, Sir Mayo Aguirre, sa imuhang update. Unya, bisan pa mag 1-1, Merry Christmas gihapon ninyo diha. Merry Christmas po, ma'am. Dagang salamat. Good morning. Okay, mao kadto si Sir Mayo Aguirre, sir, medyo niingon siya bantayanan gyud all day today kay doon na gyud potential nga mokusog ang pag-uwan. Yes. Okay, magbantay-bantay ta, kinahanglan magdamo, kinahanglan yung report sa trabaho. Doon na may trabaho karon sa mga tunghaan hinoon, kalaghan sa mga tunghaan white eskwela, pero i-check ang inyong mga tunghaan, tingalig doon ay klase ang uban. Basta naidag ang mga tunghaan gawa sa magklase, kay doon na may typhoon signal ang dili hinundak pa yung Subo, pero ang parte sa lalawigan Subo. Anyway, i-check lang sa inyong tagstag sa mga tunghaan. Kung galing kinahanglan mo gawas, ay lang mo gawas niyong bayan, alam mo niyo ha. For sure. Alita sa pag-abot ni Mayor Mike Rama, sikreto na yung pag-abot ko, diretso siya, siya magpakibaw nga abot siya kagahapon. Oo. Human sa kapinso sa kabuhan nga bakasyon sa Australia, ni balik Cebu City Mayor Mayor Michael Rama na itong Sabados Kadlaon. Sabados Kadlaon, Disyembre 16, o suma sa Cebu City News and Information, direkta gikan sa Mactan Cebu International Airport, si Rama, uban siyang anak o asawa nga si Malu, nilahos pagtambong sa Misa de Gallo sa Carbon Market. O muli unang public appearance sa mayor, gikan sa taas yung bakasyon sa Australia. O ang atong nahibawan na gusto siya, of course, mubalik sa trabaho, human sa kapinso sa kabuhan nga bakasyon. O a day after his return in the city, si Rama may appear at tubangan sa Pet Fun Run o World Tent City Ceremonial Opening niadtong Sabado sa gabi, Disyembre 16. Sa iyang pagigpulong, iyang i-emphasize ang iyang eagerness to go back to work, particularly to work on the Sinulog 2024. Atul sa mong ceremonial opening, si Rama miable siyang hamubo nga mensahe nga mi-emphasize sa Sinulog is us. Sinulog is us. Inumduman yun na ninyo, there will be no Sinulog without a fiesta of Señor Santo Niño. Are you getting my point? Sama ni Rama. Siya may admit ng Sinulog organizer nagkinahanglan na mo-realize sa visions for the Sinulog 2024. Nagkinahanglan tagpanabang, but it helped is extended with condition God will not in any way in agreement to that. Pinalabtik na to. Kung mutabang ko no, ay butay kondisyon, kaya di mo sugot ang Ginoo niya na. In the past weeks, doon naman ay mga concern may tungkol sa Sinulog 2024 venue. Sa diha nga si Governor Gwen Garcia mingon nga Sinulog kinahanglang ibalik sa Cebu City Sports Center kay mo donate ang kapitulyo og 20 milyones ka pesos. Apan di sila mo appeal kung ugaling adto sa bandapit labi na sa SRP. Apan si Rama mibarog nga lig-on sa Sinulog nga anha sa SRP. Last week ang Cebu City government pinanguluhan ni Acting Mayor Raymond Garcia mahimog walkthrough, ilang inspeksyon, ang venue to assess the most convenient one for the contingents o sa mga tumantanaw. Diha sa walkthrough, mga executive officials sa Sinulog Foundation,
Incorporated na pinanguluan silang Executive Director si Elmer Jojo Labella, mga konsyal Philip Zafra o Jerry Guardo, Cebu City Police Office o uban ng mga concerned agencies. Sa interview sa media, nagkanayon si Garcia, si Vice Mayor Garcia. Kuman sa walkthrough, gihimo katong ilang walkthrough, aron nga ang mga executive sa Sinulog Foundation mutan-aw kung hain ang paborable nga angay himuan sa Sinulog celebration. Ug siya nagkanayon nga kasuhuan kato ni Mayor Rama nga tan-aw ng options in terms of venue, especially atol sa Grand Parade. Suma niya feasible ang duha. Ang duha ka option A ug B, both feasible. Mura marihog kanang pustas tunga. Safety. Siniguro. Paghuman na si Rama nagkanayon nga ang plano magpadayon nga maog yapon. Why na usab? Ang venue ana sa South Road Properties. Si Rama sa online interview sa Subuanong Channel nagkanayon nga anhas SRP. Atol siya nga appearance sa ceremonial opening, si Rama express iyang speech nga ang kalihukan nga gihimo in line with the event belong to Cebu City. Ay. Wala ba ito ba? Cebu City na. This is Cebu City. No one should be claiming but us. Minaw mo? Si Rama, mitapos iyang pamahayag nga nihang sa publiko nga tabangan ang gobyerno in the vision of the Singapore-like Cebu City, which now entails a Melbourne-like feature. Uy, saan naman eh? Mistisa naman. United Nations na lang tayo. Libog na ko. Singapore tato siya na bakasyon. Yan dito sa Australia, marang nausab-usab gamay sa ibistiso na lang na ito. Singapore Pwede. Doon na siya pagka Melbourne-like. Si Rama, may baka si Melbourne, Australia, sukad na itong Oktubre 31. O matapos pa unta, karong Disyembre 20. From the bottom of my heart, I miss you all. I miss you. All of you. I miss the dancing. I miss working and really working for Cebu City. Period. Sa obra ni Moron Cons. Sabi ni, baliso pa'y bukos kawayan, ani? O maunag ginig yun? Na, depende ra sa gyud na takibaw. So, murag doon na naman siya gamay nga saba sa miaging tuig. Na yun anig hapon eh. Nya tanawa ron uwan-uwan. Dibi ka kabaw, di ba? O na. Mo lagi na ang ilang pasilunganan dito sa tawag niya na Cons. Sumapa ni Consul Zafra nga mo in charge ni wa pa masugdi pagtukod. Wa pa gani yung design. And you have how many days? Muna ko A little nalibugan. more than a month. Muna ko nalibugan. That was a year ago. Nga naman nga wa man paghuman gihimo trabaho dayon, di ba? Nalibog sad ko. Agosto pa kuno ni sila gisugdan ng preparasyon. Butang taga-Agosto, unya unsa naman taron, Disyembre naman taron, pag yun magbarog na siyang pustin lang ni anang kapasilungan sa mga tao kung mag-uwan o init sa kayo. Mao ni ang ato ang naipos, I don't know, doon na pabaylaing kapasilungan, gawas na nag-malls diha, ug ang hotel, ug uban pa mga buildings diha, but you know, ang akong ibut pasabot, ang gihimo sa ato ang Sinulog Foundation aron sa pag-accommodate ni mga mananaw nga dili maka-afford og hotel o di ba makasud nga ng mall tungod sa kadaghanan niyang mga tao. Pero doon ra no kayo. Muna ang atong paabuton pa. Murag kini wala magini ibarugada magini Mayor Mike Rama, ako hinoon murag di na gini niya mag-usab. Murag tinuod na gini niya ang barug sama sa last year niyang giimo. Kung mutabang-tabang, why condition? Kung mo trabaho, ay sad sig pangayo. Di ba? Kung tubagon oray kang inana, sir. O, padayon lang mo inyuha, ayun lang mo agad na mo. Mo ana na be. Wala, nga siyang nuyo di ay. Kapait.
karon sa budget. Pinaglayuan na itong abutan ko. Sa 2023, I didn't even know that, no? Kaya mura man ito, givito manggunto niya ni Mayor Rama katong budget na lower than 50 billion nga iyang i-propose sa city executive or sa mayor's office. O takibaw nga, mauna di ay yun to ang na-approve. Sa ato pa, wa na lang ito nila question na sa City Council, wa na nila ikuha ng veto. So it's the budget for 2023, including this year. Tapos ng 2023, karon pa magkatapos sa Disyembre, is 50 billion pesos. Pila may nakolekta syudad? Sumapa ni Konsehal Noel Wenceslao, nga mo'y chairman in the Committee on Budget and Finance. Kaya nakubra nila 7 bilyones na. Pagkalayo, ganit taon. May ganit tingali kay 7 bilyones na nagasto. Huwa mo gasto sobra pa. Kay nagsaligliging nga 50 billion, yun nagkautang-utang dako. As na siguro niya na. Karon, ang ipangayo sa City Mayor, si Mayor Mike Rama, 100 million na yun. Maunang din hinakons, nakita kons nga mura o nabungkag as far as barug is concerned. Nabungkag ang ilang baruganan may tungod sa budget. Nga naman, kay no less than the majority floor leader nga City Councilor Joy Pisguera, mingon siya nga dako na kaya na 50 bilyones gani. Si Councilor Mary Ann de los Santos mingon nga di gani adto muratag buang nga ni aprobar at 50 mil di ta gustong tawgon sa tao stupid. Muna nga gipangutana kay ingon magyon si Councilor Joy Pisguera nga dako ra kay gani 50 bilyones alang sa 2024 budget. Gipangutana siya karon ni Mary Ann de los Santos. Kay Pisguera, dili lang kay usa ka abogado, usa pa gyud ka CPA, Certified Public Accountant. She knows what she's talking about. Gipangutana siya ni Juan Mary Ann de los Santos, unsa man gyud ay sound budget lagi kinahanglan atong sagupon. Unsay tubag ni Councilor Jocelyn Pisguera? Maximum of 20 billion na mo'y annual budget for 2024. 20 billion. O ano? Less than one half of the budget of 2023. Below the 50 billion that the City Council recommended following the Committee on Budget and the Finance Report on the allocation. Maumda ini ang Committee on Budget and Finance may report nga 50 billion lang gihapon parehas last year, parehas sa 2023. Migos Pisguera 20 billion. Ang 50 billion is half of what was wanted by the Executive Department, which submitted a proposed annual budget of 100 billion. Atol sa mong sesyon, si Pisguera, nga mo'y majority floor leader, mura og na concern kayo sa grabe kayo nga pagsaka sa mga proposed annual budget labi na yun sa Office of the Mayor. Muna lagi nga si Mary Ann, si Konsehal Mary Ann de los Santos ng utang ng Pisguera, pila man yun ang sound budget di ay alang sa syudad for 2024. Ms. Pisguera, no more than 20 billion. I would like to ask the humble opinion of Councilor Pisguera, what is your recommendation of a sound budget for 2024? Sumaten de los Santos. Tubag si Pisguera, as much as aiming higher is rather a good vision, it should be something that is achievable. Having a high collection target is one thing also to make our people work harder in order for us to also be able to deliver their services. I believe that the amount that should be allocated as budget for 2024, taking to account all that they have promised as efforts for collection next year,
20 billion pesos should be the maximum that we should approve. Maximum kon. What will happen if this lang magkasinabot na ron, sir? Kanito lang, atong tanaw, ilang pag-aprobahan. In this report, ang committee recommended instead of the 100 billion the executive department wanted, the city would adopt a budget similar to this year. Gusto nila, cons, nga i-adapt ang 50 billion gyapon. Apan ang committee also reported that of the 50 billion pesos 2023 annual budget, ang city merely spent 26.95% or just 8 billion 480 million gikas January to November this year. Si Councilor James Anthony Cuenco raised siyang concern sa proposed budget of 5.5 billion alang sa lot acquisitions which were not mentioned during a series of budget hearings the City Council had with the different departments of the City Council. Doon na 5 billion 500 million para pagpalit og yuta. Ay, kada commission na. My concern here is that although they want a budget of this much, have they identified lots? Because for all we know, there are no more lots available in the city for housing projects. In other words, this looks unrealistic. Si Wenceslao Biangcon that he was not able to scrutinize the said concern, but added that all concerns were being noted for incorporation in the annual budget ordinance before final deliberation takes place. Further, si Councilor Nestor Archival, Minority Pro Leader, expressed concern about the target collection of the city, which was identified as among the fund source for the 2024 annual budget, even if the amount is reduced to 50 billion. He said, ang 2023 collection is just 8 billion pesos. And it is already impossible to collect 42 billion in December. He requested that the Committee on Budget and Finance look closely into the matter before the final deliberation. Si Dos Santos sab na kanayon nga ilang i-aprobahan ang doable annual budget and just approve supplemental budgets, it need be, as the year 2024 progresses. Why are we looking for a highfalutin budget, 50 billion? Wa man ganita pag-abot ani this year, then karon ni saka og 100 billion. We will be looking very stupid if we approve this in the council. Once upon a time, we were stupid, then we approved the 50 billion. We wouldn't want to be called stupid twice. Muli ang ingon. Pisgara na kanayon, he would come up with her amendments to the proposed budget to have a 2024 annual budget of 20 billion. Kinikon, iya paning pandayo ni Pisgara, kunya i-present niyang usab sa City Council aron nga muna ni ang hisgutan, aprubahan, kung maaprubahan ba nga 20 billion laman. I don't know kung sa reaction ni Mayor Rama ni Niwa Paman ato rin mabaw ang tingali karong mga adlaw. Praise sa tangon. Sige, mo balik may human sa pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Maayong Pasko, anatong tanan. Ning panahon sa Pasko, kung kamo makadawat og regalo, pakita sa naghatag ka kamo nalipay. Pasalamat. Ayaw pagingon nga, uy, naa naman po niya ni. Pinagdili kayo mahalon ng regalo. Ang pinaka-importante nga, ikaw na hinumduman sa naghatag nimo ning panahon sa Pasko. Life is not how fast you run or how high you climb, but how well you bounce every time you meet problems. God always bless us. Waking up is a blessing and not a privilege. So hinaut ko nga malipayon, hapsay, o walay mga kakulian sa atong pagsaulog ni Pasko. Maayong Pasko sa tanan o bulahang bagong tuig. Anak, alam mo ba yung Senate Bill 2028, tatanggap na ang aking mga lolo't lola ng 1,000 pesos kada buwan. 10,000 pesos pag 80 years old ka. 90 years old, meron na naman 20,000 pesos. Tapos, 100,000 pesos pag 100 years old. Di ba mas okay yun? Ang tingin mo? Ang kanilang kapakanan sa aking kaarawan, higit sa regalo, ay oras, respeto, at pagmamahal sa marami pang bukas. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Para sa Cebu, maayong buntag Pinoy. Daghan ang mga barko nga wa kabiyahe tungod sa tropical depression nga kabayan. Si Joseph Merlas, weather specialist sa Pag-asa, ditambag sa mga residente nga muhimo og preemptive measures, no? Kinahanglan i-monitor nila kay karon ra ba within the next of 24 to 48 hours pero kusuguan, especially kuno ugma. So kinahanglan gyud temporaryo sab nagisuspenso sa Cebu Port Authority, CPA, ang mga biyahe sa tanan nga matag sa barko
o sakyanan sa karagatan. Sa post sa Domingo, Disyembre 17, ipaibaw sa CPA ang pagkansilar sa mga biyahe paingon sa Ilongos, Ormoc ug Palupon sa Leyte, Itape, Talibon, Tubigon ug Tagbiran sa Bohol, Dumaguete sa Negros Oriental ug Siquijor. Gikansilar usab nini ang tanang biyahe paingon ug gikan sa Camotes. Sa paghinabi sa Sunstar Cebu sa Domingo sa hapon, si Berlas ningon nga ang warning signal gipaabot nga mulugway sa ubang bahin sa Subo sa musunod nga oras. Base Tropical Cyclone Bulletin nagilutan sa Pag-asa alas 5 sa hapon. Kaganina mong higala ni report naman sa latest nga ito ang Pag-asa. Una nga pagbantay-bantay mo, why biyahe? I-check ang inyong CPA kay aron di mo malangay at rito sa mababoy mo rito sa pantalan. Unya, giablihan na ang World Tent City sa South Road Properties atong nagbayan Sugbo kahapon. Isip kabahin sa pagpangandamalang sa Sinulog Festival 2024 sa sunod buwan. Sa post sa Public Information Office, si Mayor Mike Rama, uban sa pipila ka mga opisyal ug mga bisita ning tambong sa ribbon cutting ceremony, timaan sa pagsugod sa kalihukan sa mong dapit. Atol sa pag-abli sa dapit, doon ay pasundayag sa mga bidhuing hayop uban sa pagpahigayon sa fun run. Ang World Tent City doon sa UP Professional Schools SRP, doon ay stalls gikan sa inilang hotels, malls, ubang exhibitors sa Dakbayan na kasuruyan sa mga kapahuwayan labi na sa mga manuroy panahon sa Sinulog 2024. Gawa sa mga lain-lain pagkaon, mapalit usab sa naasing mga dapit ang mga produkto nga sumbuanon sama sa gipang display sa mga dapit niadtong Enero ning tuiga. Okay, nilo sa daira, no? Dili lang dahil kay Tent City kung dili nasa dahil dagang mapalit dito sa maong dapit. Unya, kining usa ka shipping firm mitanyag sa Kapitulyo og libre nga pagpasakay sa mga bugas sumay alang sa school feeding program alang sa tanang public school students sa Bantayan Island. Sa man wa may biyahe. Sa meeting last Friday, si Alex Tan, CEO sa Island Shipping Corporation, misugwilon kang Cebu Governor Gwen Garcia, na ang shipping firm will not be charging the 3 local government units of the island whenever they bring in their rice allocation from the capital for the said school feeding program. Para man sa mga bata, ato ng suportahan. Para sa mga kabataan dito sa isla, we have been there for more than 30 years. At least magasuportar ta kay libre man na pagkaon alang sa mga bata. Kana kung makabiyahe na ang barko, no? Oo, marag di pa man sila na Di pa man makabiyahe. kabiyahe. Cancel man tanang Basin biyahe. Wednesday pa. Kanan, Oo. Kunya, doon na ito bagong PIDEA chief din, Ikon? Balik tong kuan. Bag-o. Ni balhin pud si si pangalan itong usa. Jigger Montaliana. Oo, balhin siya. Ang si Jigger Montaliana, director, nga mulingkod kini siya isip Service Directors International Cooperation and Foreign Affairs Services dito sa National Headquarters. Diyan mo puli kaniya si Director 3, Emerson Margate. Effective ugmang niadto pang pizza di size. O sa formal exit ni Montaliana, ang PIDEA 7 may release lang accomplishments under the leadership starting January 16, 2023 hangtod niadtong Disyembre 15. Among those highlights, ang declaration sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa 224 ka mga barangay sa riyon as drug-cleared barangay, samtang doon sa duha kalayang mga municipalities that were declared as drug-cleared areas. As of December 15, the drug affection of the entire region is at 40.59%. Ubos sa liderato ng Montaliana, there were 133 operations nga nakakuha sila og 50 nakadismantle og 53 ka mga drug dens, 318 ang hidakpan. Aside from this, doon na usay 3,222 interdiction efforts, commonly known as K9 inspections.
Meanwhile, doon na siya 49 ka kilo sa Cebu nga ilahang nasakmit sa mga operation nag-estimate ng valor of 333 milyones 751,072 pesos o usak niya panguluyang PIDEA 7 for the year 2023 si Margate, Regional Director sa PIDEA sa Central Visayas from 2017 until 2018. Before Margate, mubalik sa Central Visayas, he was the Regional Director sa PIDEA 10. Siya nagkanayon na there are also changes in other services and regions that is part of the usual operation sa PIDEA. Okay. So, hilaot pa, kada de pagpuli dili daingon nga tungod kay bati og accomplishment to dili promotion to a higher position. But yeah, doon ay crackdown. I hope nga moabot na din ni Sugbo no kay daghan kayo ni hitabo din ni Sugbo cons. Ang LTO, kung Land Transportation Office Chief, si Assistant Secretary Attorney Viagra Mendoza II, netong Domingo, misugo nga dakpon kini mga kolorong public utility vehicles o kining mga masalaypon nga taxi drivers nga dili mo pasakay og mga pasahero, magpili og mga pasahero. Refusal to convey passenger. Yeah. Si Mendoza na kanayon nga ubos sa Oplan Pasaway ang LTO personnel i-deploy sa mga malls o ubang mga dapit sa Metro Manila o sa ubang urban areas in the country aron mo gukod ni mga kolorom o mga abusado nga mga taxi drivers. Si Mendoza mitumbok adunay gyud daghan kay mga complaints batok sa mga taxi drivers nga dili mo pasakay atol sa Christmas season mamili og pasahero. With the expected surge in the volume of passengers, the holiday season kolorong public utility vehicles gipaabot sa nga budaghan. That's why we ordered our personnel to go after them. Pero kining kolorong hinoon makatabang ni ginaganon sa mga sakyanan. Pero delikado man sad na sir kay wala namang kay tulupagon, di ba? In order to in his order to LTO Law Enforcement Service Director Francis Almora, si Mendoza na kaniyon nga kinahanglan dunay igong ginakaroon sa mga enforcers sa LTO nga i-deploy even after office hours, especially during night time sa dihang mudaghan ang mga pasero. Sumakag Mendoza, strategic deployment is also necessary in order to maximize the presence of LTO enforcers, especially in Metro Manila, where there are a number of malls and other places of convergence. Di asa din Sugbo kan. Mendoza puno usab nga mere presence of uniformed LTO personnel is enough to compel erring taxi drivers to behave and operators and drivers of kolorong vehicles to be discouraged in engaging in illegal activities. Ang uban niya na kung sabot-sabot system na lang. Asa bang ka? Talamban o sige, kuhan, 500. So, hindi ka po pwede. Kay koloro man. Oh. We will also coordinate with the Philippine National Police, Pinagis Highway Patrol Group, as well as mall security managers aron nga i-augment ang ilang mga enforcers operation. He said the public should immediately report to the LTO officers, policemen, and mall guards present in the area if they became victims of erring taxi drivers. Nindot ninyo nini. Kaya tinood gaya ng mga reklamo panahon sa karong mga panahon na labi na kay karong mga panahon na hapit na gyud nagsingabot ang Pasko mo na ni daghan kayo ang mga naa sa mga malls uban pa nga mga tindahan o ang mga pasahero daghan na kay tanan. Kadto ding dusi ka mga Pilipino kons nga sakay sa Liberian flag vessel Al Jasra nga sumapa na igo kuno sa drone missiles dito sa Mandeb Straits sa Red Sea. Sa usa pa kapahayag ng Department of Migrant Workers mingon nga 15 ka mga Pilipino nga tripulante sa Al Jasra wa maunsa sa pag-atake sa missile sa mga drone nga giingong gi-orchestra sa mga rebelding Yemeni Houthi nitong Biyernes, Disyembre 15.
Sigon niya nga nihatag og instruksyon ang Sea-Based Operation Unit sa Departamento aron padayon nga mamonitor ang sitwasyon. Ang opisyal miingon nga iyaw sab nga gimando ang hugot nga koordinasyon sa manning og shipping company sa barko aron masiguro ang kaluwasan sa Filipino seafarer. Kidugang ni Kakdak nga iyaw sab nga gimanduan ang manning agency nga makitagbo sa mga pamilya ug kabanay sa mga tripulante ngunman sa DMW aron mahatagan og regular nga update ang ilang kahimtang ug kaluwasan. Kini dapita ko sa problema gyud gani diha. Karon doon na nagbantay diha. Gibantayan na di sa US pero mutira og kuan kanang mga missiles gikan mo diri sa mama. Ang ilang atakihon nila bilang kanang mga barko nga parang iya sa mga Israelis. What do they get out of it? Kanang unsang gyud main goal? Piracy ila nagkuhaan diha og mga unsay mga precious things ila magkuha. But this time this has something to do with the Palestinian Israeli so war. Dili na siya purely murag Dili na kanento. things lang. Kanento ka piracy ra gyud. Karon di man pilion man nila kon kanang mga giparang iya sa Israel, Liberia and so on and so forth. So ang uban dili nila unsaon. Pero kanento tadan gyud no tadan kailangan ng tulisan. Ya karon naalagi nagpatrolya diha pero gitirahan sad. Unya nasa detay bagong pangulo kon sa CBCP sa natudlo nga bagong chairman sa Episcopal Committee on the Laity sa Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP si Bishop Severo Caermare sa Diocese sa Dipolog City. Sa report sa CBCP News, si Caermare mauna ang niasumer pagka-chairman sa CBCP ECLA human ang kanhing pangulo na si Tarlac Bishop Enrique Macaraig ni taliwan ni adtong Oktubre. The 54-year-old took over the chairmanship of the CP ECLA from the late Bishop Enrique Macaraig. Unya, ang ilaasa dito kon sa Manila, I think, murag cover baka ni tanan, tatong pasahon, may palanog bagulong tambag sa Department of Health, ang Archdiocese sa Manila, nga nag-awhag sa mga sakop sa Romano Katoliko nga ikonsidera ang pagsulob og face mask samtang muagi sa traditional nga mga kalihukan para sa Pasko lakip sa pagtambong sa simbang gabi. Sumala sa circular number 2023-106 si Manila Archbishop Cardinal Jose Edwin Colamingon nga ilang gidasig ang mga matuhon nga magsulob og maskara nga girekomendar sa ilang Ministry of Healthcare kung mutambong sa holiday parties o mupaigayon o Christmas caroling. Heeding the recommendations of the Ministry of Health on Health Care of the Archdiocese of Manila, we request our communities to observe the health and safety protocols matud ni Erbencola. Let us practice voluntary wearing of face mask and hand hygiene matud niya. Sa susamang gihangyo ni Cardinal nga mga dunay sintomas sakit sa respiratory nga ulikayan pag-adto sa mga simbahan o pagtambong sa ubang kalihukan sa Pasko. Those who are ill must be reminded to stay at home so as not to spread infection. Sa pagbuhat ni siya mingon nga ang mga matuhuon mag-practice og kaluoy ngadto sila mga silingan sama sa gitudlo sa simbahan. Okay. Yes, ato ako doon na magyapoy magmas bisag way mga pag-awhag. Walang yun for their own safety. Ang nindot na sir, it's your choice. Like when you travel nowadays, there are people who still wear masks inside planes. Yeah. But to me personally, mas kung makuyawan pa ko sa airport kaysa sa plane, kaya ang plane murag nabi siya HEPA filter. Diba? So Yeah. more on the airport gid siya nga kanang angayan bantayan. Yes. So, naragin na tao, no? Kung parang gusto ka mag-mask, kung maginoon na, do amdi magina compulsory. But if you believe nga ikaw dali kang natakdan, I think you would also know, sir. Like last time, di ba? I was already here Friday. But I felt weird. So to be sure lang, kay basin makakuan ko ninyo, makasa ko ninyo, I decided na no na lang sa kay
At that time, medyo akong tutunlan ba, sa kuyawan ta, okay naman siya. Although, ikaw na to, di man ingon aron magbupian sa katong kaigsunan. Kini gitawag lang walking pneumonia is not really as serious as the COVID-19. No? Grabe yung kaya ito. Pero angay, likayan. No? Labi na yun, ikaw, wika, o kanang antibodies. Kaya na maglikay ka. Ay, presidente, Marcos, katuto na gitakda ng COVID-19. No? So, nahanglan lang, no? Bantay niya. Mahimo, magpabakuna. Naghabakuna karon kon sa kwan available. sa pneumonia, anti-pneumonia. Ako ba nako kon? Diin sa barangay? Okay, barangay ko. Ask your barangays kay naara gyud na kuan. Oo. Anas barangay ninyo pangutana og naa pa ba stock, no? Kung dili gani adto sa City Health kay naay mga nangabot nga kwan na mga bakuna libre na ingon niya kung galing adto ka sa private mahal na. Okay. So kung gusto ka pabakuna ka og kwan sad karang anti-flu, anti-pneumonia, na ba? Aron lang yun pag-prepare sa kagalingon. Sa mga nang may sakit. Ginuban noon, mahadlok yung dagom. Anyway, ang Department of Health cons, may awhag sa mga Pilipino nga kaning mag-bring house gani sa mga sobra-sobra sa Christmas party. Si Health Secretary Ted Hermosa na kanang mga sobra sa holiday celebrations can spoil if not properly cooked and handled. Sa mga nagpa-party, practice food safety at bringing food na luto na ba yan, buti na kakainin, i-reheat. Some of them can spoil after a period of time. So, kinahanglan, may kunugaling magdakag leftover, kinahanglan piliun nimo nga katong mga dili mo madaot dayon. Tabi nagka mga pagkaon kon sa madaot dayon kan mga spaghetti pero dali ka na madaot. Yes, no? mao nang digid maayo. Basta anything na tomatoes, kana mga delikado. Dali ka makapadaot yun. Take home food that will be last because there are food that are ready to spoil just a few hours. So he further advised the public to choose healthy food while attending parties this holiday. Was a healthy hayron. Lain yung mas may mag-healthy. Init kayo lechon niya. Tagumgum kayo. Ko. Tanaw ka mo, nagka-carrots lang ako. Wag yun siya. Nga naman kayo, galagot ko na. Taas na itong BP. Kapait. So, my portion goes sa plate ng important na pagkain and limit consumption of salty, fat, and sweets. Kining salty noon, pwede ning likayan, no? Kining fats. Because, I have to admit, kanin tukon sa bata pa ko, kaong kay kong adubo ko, katulog yung unod ang ganon. Kita yung kong unod niya, kanang adubo doon na maginay, tabok-tabok ako nang ipadaplin, tabok, ang unod yung ganon. Karoon ko lahi naman, ang unod na may padaplin, ang tabok na may ganon. Lami man kuno sir. Kanang tambok ko, tamis-tamis man, mo na yung daglami. Do you know? Nanumdum ko sa ulo, sir, akong agoy, kaon ka na magtuog. Wa ba hibaw ko? Wala na, sir. Kanang hamburger without the tambok ko anay lami. Mau ba? Ya kanang naadi sa ban nga mukuan nga mantika. Tambok na niya sa iyang pati. Without that way lami na hamburger. So kana ding vegan burgers. Kanang vegan na. Ilaman siya ng lutoon ng vegetable oil. Maura day gapon. Well, anyway, mo bitaran nga man nga paborito ka ng humba. Because of the tambok, may humba nga puro unod. So, na kay karang ikaw gud magka-idara na ka, baka feel ka ko nga kining tambok ay tamis-tamis. Mo'y makadaot, I'm sorry. Mo'y makadaot. Mo'y delikado. Sa ang kolesterol, no? Pero sana lang kay ako ni Pilipino kay kining last na lang ni kining ang beef fire
kuha ko nun sa isda sa Central Visayas, may kunhod, ayaw lang ko nung kabalaka. Samta nakasinati og dakong pagkunhod, 4.5 billion pesos ng valor sa produksyon sa Pag-isda sa Central Visayas. Usa ka local fisheries officer ang ipasalig sa publiko ng ang kabalakaan apil ang kahimtang supply sa isda sa riyon. Si Laila Bragat, Information Officer sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, may klaro, samtang gila ang kantidad o volume sa production sa produkto sa paragat ni kunod na itong 2022 ang paningkamot sa pagbawi gihimo karong tuiga. Kung daghan na kaayo nga gikuan ko, daghan na kaayo nga fish pan na bisan ka ng pampano, bisan ang salmon kon so fish pan na mga tuna karon gipang fish pan na. Unsa may diferensya, sir? Wild man unta sila But na kanito. difference sa lami? Kaysa anong i-breed? In the States na to, daghan kay ganahan jud kay kog salmon ko. Jid barato kay ni sa amin dire. Kini palitay sa ayo ana dad. Ngano naman siya ko anak kanang gibuhi lang ba? Cultured. Cultured. Ari kas wild. Mahal kay wild cons pero ang wild minus o mercury. Yeah. Bitaw, no? Mo na yung diferensya diha. Dari sa tuwa, wa na yung mga mercury. Hamo. Warte padang. Tay padangat ang giandam ni Tatay Dodong aning pulong og kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalang ko. Division is harmful sa bisan asa, sa simbahan, sa itong pamilya, o sa komunidad. Kaya na sa pagkahiusa sa gahom nga mahimong ligon sa pagkatubang sa mga kalisdanan ng mahot. Dili kalikayan nga ang usak ka pundok dunay musukway. Sama ko diha sa pamilya, sa mga anak nga dunay tawon og black sheep. Dan, unsa man diay nga ngayon buhaton so sa katao nga matawag natong instrument of division. Sa Titus 3:10 kato sa 11 na iyon. Labing minus pasidanig makaduha ang tao nga mo'y makaihon sa pagkabahin-bahin sa pundo. Kung humanini, isalikway siya, kay nasayod ka nga kadang tawhana daw tan, ug ang iyang sala, nagbatuod nga, nasayop siya. Musa kung ikaw may himog usa ka instrumento sa pagkabahin-bahin sa pundok, hinuklugi ang imong buhat. Basuli o kumpisal kini. Ipahiuli ang unsay naungkag tungod kanimo. Ug bakuya ang imong mga gipanulti nga mga baka. Mga igsoon, mao kaning pulong nga naghataw giya sa itong kinabuhi. Pagampo kita. Nang ito naman, salamat sa imong pagbuka sa among mga mata. Nining matanga sa kinaya. Kung kini, aniya kanamo, tuduy kami sa pag-usab sa among mga kinaya. Karon dili kamo mo'y mahimong instrumento o division sa katawan. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalang ko. Pulong ang kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat at mga kaubanan sa TOC. Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Richard, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio, si Ferdy. Ako si Maluy ng Kando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello, Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. God bless. Bye.